Init kayo guys.
Hi, te. May hapon. Nakalimot naman ko ang unsaon ning mag YTT oy. Wa ko'y lingaw. Kay bawal matulog. May hapon diya, te. Lagi, te. Nalimot na dyan ko unsaon. Nalimot na pud ko unsaon pagtanaw akong WH. Wa na. Gulang na dyan ko ani, te. Kre bulog. Sa muka, mamam ya, oy. Mamsa, tane. Salamat ya. Bitaw, te. Ay, no. Nalimot na bitaw ko, te. May ngano. Akong gikuan bitaw, try na ako sa Google ba. Nalimot ako. Saon. Nalimot na dyan ko tanan. Ang pag-upload rin wala. Congrats, te. Congrats. Sana all gyud. Ito sa Chrome. Salamat ya. Lagi te try bitaw ko niya kay unya akong itan-awon niya ko sa sus kas daghang saba diri oy. Napay tikleng na iro na wan ah. Maikog kuya oy. Ya maikog ko kay na akong mga bagtos perting kiata ra ba ne. Ayun pag mamam di ayo giahak nang mamam oy. Sa muka kay ay pohon inig kuan. Igdiop ni ingko. Kay kung magdala ko mga bata ala nagana ba tong baligya oy kadaot. Magsigig pangayo ning mga bagtos. Sa muka ng mamam ya oy. Ah, dili ko na ya oy. Ana. Asa? Ana. Ay, nang pagmamam ya oy. Ah, mamam. Muka kay. Lo, sana all. Sana all magi-connect niya ko dito ya. Hala, bagagnuwang. Ay, lagi pagmamya sa muka. Sige ko.
Ini kunya na lang puhon-puhon. Si mother. Ayaw lagi ng mamya. Sa mukha ng mamya. Nag-live man ko sa kuan ma. Sige, sige ya. Dagan kayong salamat ya. Ampeng. Salamat sa pagbisita sa akong gamay balay. Gamay balay. Today, basin hap. Kuante, maragbalik naman po kukuan. Balik na po ko uno. Kay man naman ko di ay na 1 year naman day ko. Aong gitan-aw dito sa kuan ba? Sa kuang sa ngalan? About? About ba to? Kuan. Pag March 11 pamanday ko nagsugod ato so 1 year na ko. Back to kuan na po, 0 na po ko. Nangitag ipit na ma. Dulaan niya. Kuan man gud te ka nang inig ba, dili day te. Kuan feel na ko 800 plus pa man to. Dili na day siya mobalik te. Ano mobalik? Kay katong pag kuan lagi sa una kay kumabot og 1 year kay mobalik sa pud sa uno. Kaning sala ni ngalan oy. Magdua-dua pug ko balik kay si Inko kay musuko manggo dili ganahan magkuan video ko. Salamat kay te sa information. Dili di ay so akong tanaw niya to sa Chrome kay nalimot na jud ko ti oy. Sige sige te magkuan ko mag-shoot. Mag-shoot. Sa ba? Ngita pa sad ko usalan kay ako video. Kung suko man lang siya sige kung kuan. Ni oy. Siya ganahan. Pwede ra siya short videos te. Short videos. Unsa po? Kaya maghimo niya ko pohon. Pohon maghimo ko. Kay mintres duties inko inig-adlawan. Makalugar ko. Kay gabi idili siya man ko. Please 1 minute lang ko. Pwede ra dai siya te. Okay. Saan ke? Himo niya ko niya te. Salamat kay te.